Bisag dagag isda da sa lalom amo among mabingwit. Kanya rin trombo. Isa. Yay! Kalingaw magsalom ang atbang nato is Samal Island. Wow, very relaxing. Kaya ang imong makita ang tanan is color blue. Color blue ang dagat, then ang sky makita nimo very clear, color blue pud siya. Hello mga dudok, mga inday. Welcome to my channel. Ang Dude Store ta karon sabay ta. Ang mga bisita ilagaw ta sa dagat, dadto nato sila. Tara, malagaw ta, sabay ta. Dinhi lang sa Dude Store ta. Tara. Dali. Ana, oras bawal na nga. Bawal mag-shout out. Sino bang? Bawal na lang. Karon makitaan ka, akaway na lang. Bawal na nga. Anyo saan ta makapag-contact? Yad na nang kudraman. Iad na ika. Manghapit usa kita diri sa Choice Mart kay mamalit kita og mga baon. Mamalit og mga pagkaon og mga sima-simaon kay dito daw kita magstay sa floating cottage nga atong pagkaaduan sa dagat. Mao ni sila atong mga bisita from Iloilo, mga bakasyonista dinhi sa Davao. Subscribe ha. Thank you Lord, manatay subscriber nga isa dinhi sa Choice Mart. So karon magpa-counter na kita, magbayad ta sa ato ang mga gipamalit. And of course, ang atong sponsor, shout out ng Narcy. Thank you very much nga magbayad sa ato ang mga food atong balunon sa dagat. Yapan sa akong vlog ha. So sa paydugayan ninyo dili na ta mamalit sa Choice Mart, Tagum City sa may palengke kay barato ra. Og ang mga personnel buotan pa. Kay human na kami og pamalit laga na adto sa sakyanan kay ang nagahulat tapod sila kay human na og pamalit og mga isda nga sugbahonon sudan paniudto sa dagat. Nami pulis. Gani para nga. Meanwhile, naghapit pa kami sa trade center kay mamalit pa kuno og mga prutas. Kung mulagaw mo diri sa Tagum City o gusto mo mga og prutas, adto lang diri sa trade center kay makapili mo og klase-klase nga lamian nga prutas. Wow! Ang lugar limpyo og ang prutas lamian sigurado. Tan-awa ang color nag yellow. Lami usapon, lami kaunon. a few moments later. Don. Amat don. So adto na kita sa Davao City kay excited na ako maligo sa floating cottage. 2 hours later. And abunta kita sa Davao City. So ang tag-iya aning floating cottage kay amo ang paryente. So libre kini, pero karon pa first time namo kini nga adtuan tan-aw nato kung unsa kanindot dinhing dapita. Salamat sa atong sponsor. Shout out kay Buboy. Tayungin si auntie mo. So pasulod kita ang dalan paadto sa dagat pero tika gamay. Jen. Sige, okay lang. Hi! Ano nang okay man daw? Muk lang bay. Muk lang bay. Gilamok mo bay? Gilamok. Ito pa kaso idon. And abot na jud kita kidiri sa cottage. Kay mo tabok dito sa floating cottage. Sige. Ba may flag? Sa pagkakaroon kay low tide. Di atong sakyan nga speedboat, dili makabiyahe kay wala ang tubig, baba kayo ang tubig. So lato-lato nato nga medyo moangat ang tubig, then makatabok ka dito sa floating cottage. So mauni siya ang tag-iya si Buboy. Agad ka tubig. Ug happy ang amo ang first cousin nga si Ning Narcy gikan sa USA. So nakalaag siya very happy din sa Davao City or sa Davao region. Okay, well waiting nga motaas ang tubig ug mag high tide, gisugban na namo daan ang isda nga gipalit from Tagum City. Isrita. Nakakita si Bubot og ilaga or balabaw giitsahan og iring aron kaunon
ug sa dihang nidagan pa ang iring, nas nahadlok pa siya kaysa ilaga. 2 hours later. So here we go, tabok na ta sa floating cottage. Pwede pa. Okay, thank you very much, police. Og karon ready na ang tanan og mularga ang pambut aron moadto dito sa unahan. Mga do. Naman tatanon niyo diri. Kira ka do lang ko diri. Ay, okay. Sige. Shout out dong. Kung magbiyahe na kita palawon, mga 10 minutes gikan sa baybay. Kung makita ninyo, excited kayo ang mga tao. Oh, gahinoktok, tanawa ang mga naong. Kaway-kaway naman bot. Dong, kanang CR dia, dong, gahulog na sa dagat. Masa man? Sure ba? May kuan ba na ay Basig dagag isda dia sa lalom, amoy among mabingwit. kanayo rin ba? Sige lang, pungi. Uy. Ay, okay. Di. Ug manaog na ang mga PWD, mao kani ang hadlok basi sila mahulog. Paano may life vest ano? Go man ang daday dang hindi kita mag-viral ha. Nabulay baglaw. Basi mas slide ya chinelas mo ha. Wala ka isa. Wow. Super. Pagaduhan na na ya. Sige lang. Adventurera man si Queen Elizabeth ba? Overnight aton di. Abutan si maghangit. Nami lagi di mag-overnight eh. May solar galing sanda. Kung magsugba-sugba diri pod. Ari may CR. Ay nami ta na diha ya. Hay may CR. So may tawo di. Uy di man di maturog ning maturog ka. Wow, very relaxing. Kaya ang imong makita ang tanan is color blue. Color blue ang dagat, then ang sky makita nimo very clear, color blue pud siya. The sky blue nagkomplement usab sa dagat, color sa dagat. Then plus white ang clouds and green nga island and may white sand imong makita diri nga side. Very relaxing. And ang hangin kanindot sa hangin, hilaw man ang bibing. Kalami sa hangin lang. And nag-abot ng yun ang last batch kami sakay sa pump boat. Ay mas madali iya ta na gali. Yes. Ug ang mga tigulang murag wala lang, pero nahadlok na di ito sa sakusog nga hangin nga mag-uyog-uyog ang floating cottage. Ay apaw, kahayahay ni Nunoy daw tag-iya ba? Kalami ani maghigda-higda diri nga hangin. And walga pa hangin pagkalami sa mangga nga na ay alamang nga lami ang kaunon. And mag-lunch kay gigutom na sining Narcy nga makaon kita. Kay kusog ang hangin, gilamba-lamba ang floating, si nanay morgikulbaan, nagsige nag-ampo. Nagapangadi ko na.
And may nag-aagi nga mangisda ay mangutana ka kung naaba siya baligya ng isda. Siguro na padudaan. Saan na da ginakaon ninyo? Ay, kakaon mo magsisi. Kaon magsisi. Di ka kaon magsisiling kung di ka tindog. Ha? Parang kaya. Nasa naman. Hindi ko. Parang ano ba? Parang buwa. Oo. Buwao. Meanwhile. Sige, dula ta. At 100 ang premyo. Makatindog. Time starts now. Go! Wow! Oh! Sige, ato na sa likod, Loy. Oh! Sige. Hey! Hey! Bye! Bye! Ulo ka na, ibo-ibi. Tala, sige. Bye! Tama. Oh, sige. Ahay. May bisita kita, may guest kita doang. Naguro. Ginoo. Oh, ginoo. Oh, apil na, bisita. Oy. Wow, 100 ikra. Kuha ng isa. Kuha ng isa. Yay! Kapira ko dito. Ikaduha. Ikaduha na tayo manay. Oh. Wala ako naman nila. Oy, ano to? Kana din. Soon after. Malito ka. Kauban sinudso ka. What daw? Ang ano daw na ina. And go. Lagi ko bok. Lagi ko bok. Dagan na buti ka tan. Ay? Dagan na buti ka ng mga. Ay? Ano tawa ya? Pintawa mo na. Dali na Tinoy. Layo na ka. Bukit na tungog ya. Oo, sa talaingon ko namin magkano. Hindi pa kabalik doon. May area yan naman kita. Magano? Magtalaingon to. Hindi di mo makaon? I did it because I thought it's gonna be nice. Okay. Namit. Nahalaway ako ah. Nakaon ko. Karami diri maglangoy-langoy may swimming pool. Dong dili gabok na dong. Dili gabok. A few moments later. Og humana nang hipos na kita kay kinahanglan makauli na kita mentra sayo-sayo pa. Og hinluan nato ang area sabligan og tubig aron mahinlo malimpyo kay maulaw kita sa tag-iya.
O man na ang kuan sa isda. Pag-ihaw. Let's go! So maghulat kita sa ato ang turno kay hakot-hakoto na pod ang tanan sa pamboat. So tulo ka balikan ang pamboat nato. So first batch ready na, sakay na. Aron ihatod sa bye-bye. Pwede pa kun. Jipoy. Kuha ka tayo. Oh. Do you have fun, Sam? Yeah? Yes. Kita-kita. Hi, bow. Muli do kamurumaan. Hindi na mag-tulog. Wala tulog ay? Wala tulog. Last concert, but na last night. Kanta ka? Nagkanta ako ka everyday, I love you. Wala star, no? Wala star. Ano to ba? Pwede sa galog eh. Oo, masend ka star. Ano da nunoy? Ano da? Ay kasag. Diyan lang timo panakop ka wanay. Uy, di sila misa wala. Kasag dadakpan na. Ayho, noy sayang. Ay. Ay, kasayang gipatay mo lato to. Balik mo na lang. Balik na lang. Sudan dia. Masudan ako na. Tekra man tayo. Di, why dun? Tawang ano, manago. Makuna tanag, gibarian mo lang tanag kagiuli. Di ba tobong na natin? Ato pa daw. Then. Ay, Dakpaliwat to. Thank you Lord. Hantod sa sunod nato nga mga video sabay ta dinhilang sa Dude's Torta. Thank you for watching. God bless everyone. Bye-bye.